Duha ka semana na matud pa nga walay supply sa tubig ang mga residente sa pipila ka bahin sa Barangay Panakan sa Davao City. Kini ang gitutukan sa Balitang Barangay ni Argel Relator. Naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang fire truck sa Panakan Fire Station nga anaa sa Panakan Relocation sa Davao City. Dili tungod kay dunay sunog, apan magrasyon di ay og tubig sa mga residente. Magduha ka semana naman gudaw nga nasinati ang low to no water supply sa lugar. Busa abtik nga misalod og tubig ang mga residente. Apan kinahanglang bahin-bahinon ang supply sa tubig. Sanglit daghan ang apektado sa problema sa tubig sa maong lugar. Sanglit walay agas ang ilang gripo sagad sa mga balay dinhi sa Panakan Relocation ang nagabutang og mga balde ngon man mga laton saman ini gawas sa ilahang mga balay sa tinguha nga dunay fire truck nga moagi nga magrasyon kanila og tubig. Ang residenteng si Alexis nakahigayon na gayud sa pagpanglaba, human nakakuha og rasyon nga tubig. Sudli-sudli, basta tubig yun. Importante man yun ang tubig. Sudli kayo. Pero ang mainom niya nga tubig, asa kikan, palit mo. Palit may mineral. Arang-arang ang kahimtang sa ubang purok nga anaa sa ubos nga bahin sa barangay. Sanglit dunay aga sa tubig kung kadlawon. Apan muhinay hangtod sa mawala na pagkabuntag. Busa kinahanglan pa nga mumata og kadlawon ang negosyanteng si Casey aron mosalod og tubig nga gamiton sa iyang karenderya. Wala mi tubig diha, nagapalit na lang mi ng mineral nga tag 15, mao mong ihugas diraa. Sumala sa Davao City Water District, dunay usa ka production well nga wala naga-operate sa karon tungod sa ginahimong rehabilitation works. Busa apektado ang pipila ka lugar sa Panakan. Ang tumong sa maong rehabilitation is para mapadaghan na to, no, ang pwede mabuga sa maong production well and in effect makadungag siya sa overall na available water supply for Panakan system. 20 ka adlaw ang maong rehabilitation nga matapos sa Huwebes, September 16. Kanus agila umang mabalik na sa normal ang supply sa tubig sa lugar. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.